Maayong buntag, Sugbo. May buntag, Kabisayan ug Mindanao. Adlaw na po rong Huwebes. Pizza 12 na ning buwan sa Marso 2026. Pwerte nang hapit na po matunga ang buwan sa Marso. Gamay na lang pong nabilin. Pero may tag natunga nga nindot kayong ekonomiya. Purti man pong pagkagilara. Pero sige na lang. Kaya waman tayo mahimo ang atong buhato na lang, magtanga na lang samtang nagpaabot o ano sa maundang ang gubat dito sa Middle East, tas tagpaitas kinabuhi ng mga Pilipino, luoy kayo. Okay ra ba? Okay ra. Sa okay ra ba? Isog tuntuhanan na, okay ra ba? Sus, paita. Ilang. May buntag Metro Cebu, may buntag Tibok, lalawigan sa Sugbo, hasta mga silingang lalawigan. Morning na yung tanan. Silingang nasod o dipon silingan. Nakapamahaw na pamuntanan. Ingos ahong. Ni Ulbo sa Kalagot kagapon na si Gobernador Pampari 4. Unya gihulagway si Glenn Soco ang vice gobernador nga pulpulon. Gihulagway ni Gobernador Pam nga hipokrito. Tigpakaron ingnon, limtanon, pulpulon. Gihulagway ang mga netizens nga hambugirong way sod ang utok. Balikan ta ni si Glenn Soco niyang taon-taon ha. Taon-taon lang. Kaya murag di ni makaya. Murag ganahan ko ano niya pirmi. Atong pahuwayan si Jimbo Burgonia taon-taon. Samtang kagahapon na pasar na sa kaduhang pagbasa dito sa May Balauranan ang kanang paghatag og katungod og gahom. Gahom dili gyud katungod lang, gahom yun sa presidenteng bangag. Kabahin ni suspension sa excise tax on fuel, ha, matud pa kagahapon atol sa ilang deliberasyon nga kaning maong balaod nun. Nag-usap po doon na amendment sa National Internal Revenue Code diin ang mga matag litro sa krudo 6 pesos ang excise tax, ang gasolina G. Muminos kuno karon tag 90, abot og tag 90, 96 ang presyo sa krudo, 90 na lang matag litro. Ang gasolina kun moabot og tag 70, 60 na lang kuno ingon ang Department of Energy. Apan ang Department of Finance, matod pa sa Department of Finance, kung wag tangon or binusan ang giingong excise tax on fuel tungod sa kamahal ni nitong grabe ng ginubatay dito sa Iran versus Israel o Amerika, matod pa sa Department of Finance karong tuiga mawad-an og 136 bilyones ang gobyerno kay matod pa kining maong kantidad mao ni ang kolektahon sa siyam kabuan 136 billion ay ang makolekta. Gikaguol ni mga kongresista kay wa na flood control budget nga allocables nila. Apel tong non-allocable. Naloko na. May problema ang dito 73 kay si Peter Calderon. Nagko magyapon kayo. Busog na kay si Peter Calderon dito. Ria Golias di First District. Labaw ng busog. Busog po kayo dito si May Bibiko. Karon si kuan naman si Ahong na may kongresista. Kaniadto ang iyang kapikas nga gitawag ni Ahong og May Bibiko. 6.3 billion man to. Ang dinis mandawi dako-dako po to. Loko na. Kaguol ni kay batay perting problemahan nila. Ay wa naman hinuon sila pondo para sa flood control. Unya basin unya kunog mapasmos Danilo Villa. Unya posible pug muhiyos ang tiyan ni Wilson Wenceslao sa dalagi sa Santander nga mo'y nangahinti ani nila. Paita gamay na lang ganito ang kaloy sada. Mga buotan ra ba kayo niya? Mga buotan kaya sila ingon sila. Samtang kagabi, ang mga supporters ni Presidente Digong atol sa sa katuig yun, eksaktong sa katuig, nga pagkatanggong niya dito sa Netherlands, pagdakop niya ba? Matod pa kagabi dito sa Plaza Independencia, nagtapok ang iyang mga supporters na nagdag placards
nga matod pa, we miss you Tatay Digong. Silang tanan gituan nga mga kinugos tong Digong. Kahit silang tanan nagtatay man sa ilahang kamingawang kanhi presidente. Nagdagkot og kandila unya ilanggi pas dungog ang gobyerno tungod kay matod pa gimingaw na sila sa ilahang ninong sa bunyag og kasal. Sumpay nini si Vice President Sara Duterte, ang anak ni sa kanhi presidente, matod pa sa iyang mensahe kagahapon atol gyapon sa usa ka tuig na nga kasumaran sa giingong kidnapping pagkidnap ni Presidente Digong, matod pa ni Vice President Sara dili angayan ang gobyerno mogamit sa iyang gahom para sa political o personal interest. Wa man hingan niya ang iyang kanhi unit team nga bangag apan iyang giawhag ang gobyerno nga nahimo gani sa kanhi presidente unsa nakha ang ordinaryong mga Pilipino. Mao po na ang mensahe ni Senador Bongo nga dapat ang gobyerno patas yun gikan sa pobreng Pilipino ngadto sa mga gamhanan, patas unta ang pagpatuman sa balaod. Kay matod pa ni Senador Bongo na alsagan inila ang kanhi presidente unsa nakha ang ultimo nga mga Pilipinong nanginabuhi lang og iyano mo ni pa etinood lang mo ni hinungdan niya. Samtang ang presidenteng gisipon. Tulo sa luura to hanay. Ayan diskurso dito sa UN. Sa UN headquarters na oras ka na load kayo. Naloko na. Matod pa sa presidente nga ang kagamhanan niya, ang iyang administrasyon nakik-coordinate na daw sa gobyerno dito sa Portugal. Din iyang giauhag ang mga Portuguese nga kung makita ninyo saldi ko dakpa. Naloko na. Uban sa mga otoridad, sa mga kagamhanan, sa maong nasod o ang International Police or Interpol nga matod pa kay wa mangyoy gahom ang Pilipinas, labi na sa kapulisan nga muadto sa Portugal aron dakpon si Saldico, matod pa niya palihog dakop dabi. Palihog dakop dabi. Naloko na. Apan ang iyang igagaw nga giingong ang pinakahiganting tambalos-los nga si Martin Romualdez. Mao ba? Hangtod karon wa gyud intawon makatilaw pa og kaso kay fraternity brother niya si Bunjing Remulla nga ombudsman. Ang tuas Portugal nga wa pa hinuon madakpi mo'y sigihan ug ukod samtang nas yang atubangan igagaw pa ni presidente nga nganong wa manadak pa in taon kung madunggan mong may krama ug mahibaw-an mong may krama di ara. Yawa! Pawa! Di apay kini kinangin dindutan kay dihay speedboat nga nasanga dito sa Oriental Mindoro. Nakuhaan ni no wa to masanga dawa na di ananis mga dragons kayo. Kunin ni aging adlaw 43 kasakong Shabu. Nga gikarga ni ining speedboat nga nasanga dito sa Oriental Mindoro nadakpan hinoon kay wa pa ni madakpi nasamot gyud bangag. Ay tayo. Kini maayo bagyo ka ning istoryahan no nindot bagyo ka ning paminaw. Kung kamong mga naminaw diha makaayo ba ni or tambal anis naghilab nga tiyan ha. Ang Department of Social Welfare and Development kung DSWD manghatag karon sunod semana og tag 5,000 ngadtos mga drivers gikas og sa Tagalog pa mga tricycle, POJ, minibus, og TNVS kanabang apps kanabang singana ng Grab. Matod pa sa Department of Social Welfare and Development Secretary nga si Rex Gatchalian nga sugdan nila pagpangapod-apod ang mga tag 5,000. 5,000. Sa mga drivers, kaya matod pa kini sila na biktima po ni taon sa pagsaka sa precious lana, lukop kalibutan. Matod pa ni Gatchalian nga kinahanglang panghatagan kini sila dayon. Gaya po rin. Aron makapaminos in town sa kalisod sa mga drivers nga antos nining kamahal sa presyo sa lana karong mga panahon na. Gaya, no?
Ang dakbayan sa Sugbo, pinaagi ni Mayor ni Sir Archibald ni Pamiro, monitor na po. Doon na siya gihimong kanana ang grupo nga maoy nagmonitor nining mga mapahimoslanong negosyanteng naninda gasolina krudo o mga gas stations kung gani daw na makitaan iyan na nang gipasubay kung na magpataka o pauminto sa ilahang mga gasolina krudo iya kining ipa-investigar na yon. Matod pa, lakip na sa iyang monitor karon ang mga presyo sa nanagunang palaliton nga matod pa, pataka lang sulbong pero ang tinuod ani ni mahal yung kayo ang ipasangin ang tanan, krudo gasolina. Niingon si Mayor ni Sir Archibald nga kinahanglan ning monitoron kay doon na sa mga negosyanteng gut sinanggong mapahimuslanon sa higayon. Murag okay sa higayon. Mayor, paibaw aming ginakanadakpan kay among tulion.